Gaya man yung tawhanan na magtrapo na yung motor, oy. Awara ba na siya? O, sus, pati na sinawas yung motor. Alis ka dadlaw, bisa gauwan, gatrapo yung motor. Ha? Kanta-kanta pa, malipayon pa kayo. Ano kang malipayon kayo ni siya? Ending still Jenny. Ask me how mine is Jenny. Hear me. Just say you want, then you say you will. Then we hanging on, moving on. Standing still Jenny. Uy! Kinsa man na Gini? Kinsa na si Gini? Okay. Kinsa na si Gini? Kinsa na si Gini? Kanta raman na, nayabag mo na siya. Ay nalang di po na saryo. Ay kung gilara ang kanta-kanta ni mo saryo, kay dungog kay na ko, nag-Gini-Gini ka. Mao nang gipasakay ni mo aning motor no? Ha? Ako yung nasigdata aning motor niya. Kanas Gini mo, ay gipasakay-sakay ni mo? Ang sana man kang kakasilosa. Ay, bising magsilo. Basta tong kabos ting silingan. Yung mga Ayaw na silusan. lang gid saryo. Tubag ako, ayaw pag-abot sa kabaw, kinsa na si Gini. Kanta lagi na. Uy, click 5 nagkanta na. I-search ko na sa YouTube. Pagkataon og cellphone. Ang sana man taong kay. Bantay lang jud Kaon ra may gikataon ni mo god. Kanawa na mo bilbil. Ang bilbil kag mayo. Bantay lang jud mo gamay kusad. Oh, mao siguro Kung gamay ka. siguro kay nas Gini. Mo ana ka kagami ay aron Siksi, siguro ana kay ilabay-labay Gini. lang ti ka. Siksi kay nas Gini kay mo ana man ka og mo gamay ko. Oh, gamay din nas Gini di ay. Kita mo. O gamay kay kanta na. Ana kagamay litra na eh. Kantol gina click 5. Tanawa sa man taong kay pang ana bijukihan unsa na may taong ka. Nawara. Unsa la silusan. Nawara. Kinsa man ni si Jinma? Kinsa ni si Jinma? Kinsa? Ani imong gibutang diri sa gibutang nimo diri sa motor ha? Imo pa jung imo pa jung tatawa. Kinsa ni si Jinma? Kinsa na? Brand rin taon na anang kanang tumbanan. Ay, Ay, kung ipataon ilara na ng ko. brand mo. Saan ang taong ka? Ay jud kong iladlara kay sa una katong bag-o patang naguyab imo jud gibutang diri atong pangan og atong kuan. Atong mga initials tong pangan. Wala naman kay dakop Oh, bas. wala na lagi kay giilisan nimo nang Jinma. Kinsa na si Jinma? Nga kahibaw man ko saryo nga nga atong motor gikas Yamaha nganong naa man ni Jinma dinha ilaron pa ko nimo. Ha? Bisig ini si warning, di ka maglis silos aning warning. Kani gis Jinma okay. Silingan na to warning. Duol gis Jinma ni Gini ay. Awa. Jinma ka to na dito ay sa Jinma munong. Saan ang taong kay? Ano ko tong lungunan Ay dito. lagi kog ilara lagi anak kanis Jinma imo gining babae saryo imo jud ning babae. Bye bye nayaba. Adto ta kuyog taon niya sa kabatauran ana. Makita nimo dito ang mga brand na daghan kay dito Jinma. Nga. Jinma munong. Kaning baka kun ginisiya kayo. Oh si warning. Sinang warning. Di naman silusa sinang warning. Ay na lang. Saan naman taong ka? Ay na lang. O kinsa man ni si Blue. Kani si Blue. Nabi pa nga nga. Violet. Ha? O si Blue. Blue core. O. Kinsa ni? Kinsa ni Saryo? Kinsa ni? Wala ka dahil. Pagsilos, Jigmayo. Kinsa ni? Si Jinma, gipamutang ni mo diri mo mga babae, gipamutang ni mo. Ang ligid. Tanawa. Tanawang ligid. Kani Saryo, kinsa man Alahin siya ko yun. malog? Kinsa na siya malog, ha? Kinsa ni siya malog? Baga sa lagi ko, kinsa ni siya malubi? Kinsa ni siya malubi, Saryo? Ha? Kinsa man ni siya malubi, Saryo? Ato dito sa... Ato dito siya mahakaw. Ay, So, tana dito. Sila yung orient ni mo. nimo. Ang Yamaha, pasanginlan pa ni mong Yamaha. Ha? Klaro anak, si Jinma na adin ha? Ato dito sa... Apa diri si Blue Kore? Oh, ato dito Rose. Hira ka mara magsabot-abot Rose. Lucy. Bot-abot Oh, na, napay siksik diri ay sik. Pamino ko, sekretary siguro ni nimo. Nana de kay sekretary karon? Pero dapat na. Na, si on, si off. Narire. Si ignition. Basi, si ignition eh. Ignition, oh. Oh, na si Pusi. Pusi. Kana siguro ang ignition po din ha siguro. Basig bayot na. Ah, kena si... bayot na. Oh, kena si Puila. Kena si Puila. Bayot ka na nako. Oh. Na siya. Kana. Paulit diri. Kena siya. Babae ni. Diri, ulit na din, ulit na. Buy ina din na. Sunugon ko lang mo tuwa. Sunugon ko na. Sunugon ko na, ha? Paguma naman, Jini, din na, alis, Jinma din, Jinma din, butang, diri, wak mangyay ko rin magbutang,